Gisugda na sa probinsya sa Sugbo ang pakigsabot niini sa mga Sugarcane Planters Association aron hisgutan ang posibilidad sa pag-convert sa ilang mga yuta aron matamnan kini og mais o yellow corn o cassava o kamuting kahoy nga dako kaayo ang demand karong panahona. Kaparte kini sa Enhanced Countryside Development kon ECD program sa lalawigan sa tinguha nga mamahimo kining self-sufficient. Another thing that this pandemic has taught us is we are not self-sufficient. We have to scramble for, especially sa early days, we have to scramble for supply of rice. And commercial rice, tungod sa kadaghan nga nangita, misaka ang presyo, tag 1,500 lang unta, ibaligya na magtag 2,500. Sa presentasyon ni Provincial Agriculturist Dr. Roldan Sarahena, sa kapin 469,000 metriko tonelada nga demand sa yellow corn sa Sugbo, kapin 2,000 metriko tonelada lang ang naproduce sa probinsya. Nagpasabot nga anaa kini deficiency nga kapin 467 metriko tonelada. Samtang ang demand sa cassava nga kapin 540,000 metriko tonelada, 16,000 metriko tonelada lang ang naproduce. Aduna kini pagkuha nga kapin 520,000 nga metriko tonelada. Unsa may challenges kay puro man ta matawag og agripreneurs. Simple mangutana kita sa tong kagalingon. Ug mo explore mi og other crops. Unsa man nga mga crops unya ang dakong pangutana, is it profitable? Buna ba'y ganansya o mahimo ani nga mga crops? And the answer is yes. Sa kada ektarya nga tamnan sa yellow corn, makagasto og kapin 48,000 sa production cost. Apan gilantawan nga makaproduce kini og 5,000 ka kilo nga mais nga mabaligya og tig 14.50 pesos matag kilo. Makahalin kini ngadto sa 72,500 pesos. Dulan 24,000 pesos nga kita o net income og 49.19% nga return of investment. Samtang sa kada ektarya sab sa fresh cassava, makagasto og kapin 49,000 sa production cost. Apan gilantawan nga makaproduce kini og 30,000 ka kilo nga cassava nga mabaligya og tig 3 pesos og 50 centavos matag kilo. Makahalin kini ngadto sa 105,000 pesos, kapin 55,000 nga net income og adunay return of investment ngadto sa 111.23%. Sa chipped o dried o gipauga usab nga cassava, kapin 55,000 ang production cost. Adunay kapin 148,000 nga estimated sales, net income nga kapin 92,000 pesos ug ROI nga 165%. Sigurado usab nga adunay market umupalit sa mga naani kay aduna nay mga kompanya nga mipasalig sama sa San Miguel Foods Incorporated. Ang lalawigan usab ang muput up og post-harvest facilities. Makigtambayayong sa matag LGU alang sa technical assistance ug mopasilitar og crop insurance sa mga mag-uuma. Nakigpartner na usab ang lalawigan sa tulo ka dagkong government banks alang sa mga farmers nga gustong mo-loan. Ang Land Bank of the Philippines alang sa mga crops, Development Bank of the Philippines alang sa infrastructure ug Philippine Veterans Bank alang sa micro, small to medium enterprises. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.